na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga nakasud sa nasud. Ug samtang magkaduol kini sa Luzon area, dako ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka super typhoon. Ani ang report. Alas 8 ganihang buntag, hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga anaa karon sa east-southeast portion sa Luzon o ginganlan na kini og bagyong Egay. Padayon ni ining subayon ang kayutaan sa Luzon. Si Egay na ni siya kakusgun sa hangin nga 55 km per hour dito to sa tunga o iyang pag-unos kay maabot siya around 70 km per hour. Yeah, moving ni siya si bagyong Egay north-northwestward, Hinebridge ni siya yung pag-irog. Matod sa pag-asa, walay direktang epekto dinhi sa Kabisayan ang bagyong Egay. Apan tungod kay pakusgon sa bagyo ang hanging habagat, makasinati ang Central ug Eastern Visayas ug mga thunderstorms ilabi na sa hapon o gabi. Ug karong weekend, sugod nang masinati ang dagko mga bawd. Samtang sa initial analysis sa pag-asa, adunay posibilidad nga mamahimong usa ka super typhoon ang bagyong Egay karong Hulyo 26. Pagkaroon wala pa tayo landfalling pa, niya pagawa siya sa ato ang par. Pero kani siya nga bagyo is possible sa ni siya, makita nato sa itong latest na bulletin nga maabot sa ni siya o super typhoon pod na category. So medyo kusog-kusog na gyud ni siya. And fortunately, dili noon siya directly maka-apekto diri sa ato as sa Cebu. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina. Balitang Misda.